adlaw sa tanan. Kini nga kanta ay nangod ko sa tanang mga anak sa Ginoo. Ya atong nabasa o makita sa sinulat ni Genesis, sa Genesis Kapitulo 6 versikulo 9 ngadto sa 22. Ito pa si Noe isugo sa Dios aron sa paghimo og barka. Munda Ibunda kang ulan umiwaha, ibunda kang ulan umiwaha, ibunda kang ulan umiwaha, ang arkan inuwi naglutaw-lutaw. Nasinggit ang mga parenti inuwi, angkol, tiyo, tatay, lulo, pasag kami, kay malumos bilang lagi tubig. Itubag sinuwi sa iyang parente. Tangawa, so nagiwalihan tamo na maghimo tagar ka, kay dunay ulan malabot, dunay lunok malabot. Naghimo lang kamo, kadiok lang, nagsibog kamo, kung nagpadayon kamo sa inyong mga binuhatan nga mali at tubangan na Diyos. Tanawa karon, ang arkan nasirado na. Ang arkan nasirado na. 40 kagabi,